Grabing pagbaha na sinati karon sa pipila ka mga lugar sa Subo ug sa Eastern Visayas human sa padayon nga kusog nga pag-uwan nga da sa bagyong Ada. Ani ang report. Mao kini ang kuha ni Rochella Sinia Yap dihang nisaka ang level sa tubig sa Lusaran River sa Barangay Lusaran, Cebu City. Tungod sa kusog nga bulog sa tubig baha, daling namakwit ang mga residente. Miangkon si Yap nga natroma na sila sa nitabo ni adtong bagyong Tino sanglit daghang balay sa ilang lugar ang nangaguba ug natabunan sa baha. Labaw pa tong Tino ma'am uy, mura man natruma-truma na ani ma'am kay pag bagyong survivor ba mis bagyong Tino ma'am. Lakip sa naanod ang backhoe nga matod pagikan kini sa bag-uhay nga gitukod nga flood control project sa ilang lugar. Giklaro usab niya nga dili na luwas himong evacuation center ang ilang tunghaan ug ang barangay gym sanglit usa kini sa nabahaan ni atong bagyong Tino hinungdan nga mangita sila og lugar nga temporaryong kabalhilan. Kanang sa barangay ba kanang tanan na lang unta, bakwit na lang unta kay kusog pa magyong uwan. Samtang wala usab makaikya sa epekto sa daotang panahon ang Trans Central Highway sa lungsod sa Balamban. Matod ni Jose Juarez Canedo, 15 residente sa barangay Kansumuroy. Ang landslide dugay na kini niya na ato pa ning pag kanang bagyong Tino. Nya matakuan dire mag-landslide pero ginagmay na lang. Pipila ka mga sakyanan og motorsiklo ang naglisod sa pag-agi sa lugar. Dito ko karon ma'am kay bago mo ko naabot. Nayuban na malik, nayuban nga mapugos gig-agi. Nayuban nga ang motor kay tungod sa kanang baha niya sa tubig, nayuban nga matumba. Suma pa usab niini, adunay usa ka truck ug motor nga nadatugan sa natumba nga pine tree ug usa ang naangol nga anaa na karon sa luwas nga kahimtang. Padayong gimonitor o gihawanan sa DPWH ug sa Balamban DRRMO ang maong dalan. Sa probinsya sa Biliran sa Eastern Visayas, parehas usab ang kahimtang sa daghang lugar nga gilamoy sa baha, hinungdan nga naapektuhan ang klase, trabaho ug ang transportasyon. Paday ninuon ang monitoring sa local government units ug sa disaster response teams aron masiguro ang kaluwasan sa mga residente. Ako si Orchid Salapinkaw, Balitang Bisdak.